Simbahang Katoliko sobring mubukas sa Santos nga misa aron makatambong pagbalik ang mga Kristiyanos sugod karong Hunyo 1. Sanitation Ministry giumol nga magsilbing bantay sa social distancing sa mga manibahay. Samtang physical contact gidili gihapon mga kapuso ug alang sa dugang detalye atong tan-awon niining report. Matambala na gyud ang espirituhanong kauhaw sa katawhan kay tugutan naman silang makatambong sa mga santos nga misa. Kini tungod kay subli ng buksan ang mga parokya sa Sugbo nga ubos na sa General Community Quarantine. Karon pa lang gihan-ay na sa simbahan ang protokol nga ilang ipatuman sa pagsugod na unya. Ang atoang guidelines, atoang mga protocols sa atoang pagpahigayon o balik sa santos nga misa uban ninyong mga katawhan, kinahanglan nga kining inline ni siya sa maong mga guidelines nga gipagawas usab sa atoang pangagamhanan. Samtang paniguruhon sa simbahan nga mahasubay sa protokol pinaagi sa pag-umol ug sanitation ministry nga maoy marshal sa mga tao nga mosulod sa simbahan. Sila ang bubuyag sa mga tao nga magsikit sa pagpanglingkod. Katunga lang sa church capacity ang tugutang makasulod. Ang uban sa gawas na mopahiluna apan ipabilin gihapon ang social distancing. Ginidan usab ang kaparian sa taas kaayo nga wali ug ang mga kanta aron mas dali mahuman ang misa. Walay physical contact sama sa pag-amin sa pari. Adunay gintang nga usa ka oras ug tunga ang matag misa aron duna pay panahon nga ma-disinfect ang sulod ug gawas sa simbahan alang sa mosunod nga santos nga misa. Samtang siguraduhon usab sa Archdiocese nga mapatuman ang lagda. Apan dili patugutang makasugod ang ubang simbahan sugod sa Hunyo 1 kung dili pa sila andam. Hopefully sa awhag sa atong talahurong sa atong talahuron nga arsobispo, kitang mga tao kamong mga tao nga mobalik magsaulog tagbalik sa simbahan sa santos nga misa, hopefully mosunod gayud kita sa ato ang mga precautionary measures nga ipabuhat diha kaninyo. Gipahibaw usab ni Father Johnson nga may upat ka adlaw na nga anticipated mass sugod sa Miyerkules hangtod sa Sabado nga magsugod sa alas 4 sa hapon. Gitumong kini aron dili na mohugop ang mga manimba sa adlawng Domingo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human makasinati o kakakwangan na sa mga pampublikong transportasyon ang dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon, mga series sa buses o mga multicabs gitugutan ang mga pamasahero sa Lapu-Lapu City. Si Luan Mirondina sa report. Mas daghan na ang mga pampublikong sakyanan nga namasahero sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Gani sa paglibot sa RTV Balitang Bisdak, mabantayang wala na mga pasaherong naghuwat og dugay sa kadalanan. Daghan na usab ang mga multicab nga nanagan. Pasalamat tayo mga kabalik tayo magbiyahe ma'am, bisa lang kinang inanay nga pamagi ma'am, kaya para lang puntawan ma'am, nakamaguming ipambuhi taon sa pamilya gantawan ma'am. Og isip pagtuman sa social distancing, gibutangan og mga plastic barriers ang mga lingkuranan. Og kay menos raman ang makasakay, uyon ra usab hinuon ang pipila sa mga pasahero nga 11 pesos na ang plitihan. Okay ra miyan na ma'am eh. Okay ra. At makatabang ba sa kuan po driver. Nagsugod na usab og operate ang series bus karong adlaw. Sama sa multicab, 11 pesos usab ang minimum mga plitihan. Hinuon matod sa mga driver, nagdawatan man sila og sweldo. Pernero pa man mo niya, pagay pasahero ba? Pasahero say gamay say wa. Subay sa lagda sa LTFRB, matag pasaherong musakay, kuhaan nila og temperatura gamit ang thermal gun. Sprayhan og alcohol ang mga kamot ug dayon pasuwaton sa passenger manifest. If ever na or mga POM sila sa ilang barangay, so ang Lapu-Lapu na sila info about sa passenger nga nisakay sa mga. So kuhi sa multicab nga namutan sila og plastic barriers aron masiguro ang social distancing, dinhi sa series bus wala gibutang nga barriers. Hinuon gibutangan nila og X ang matag lingkuranan aron masiguro nga one seat apart ang matag pasahero. 12 ka mga series bus ang nagdagan karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug matag 20 minutos ang interval sa biyahe. Samtang padayon usab ang pagpamasahero sa mga modernized jeepneys sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.